DXDC Radyoman Report. Gipahinumdom sa Department of Health kung DOH-11 sa Dabawenyos kung unsa ka-importante ang pag-amping sa kidney aron malikayan ang sakit sa bato. Kini alayon sa pagselebrar sa National Kidney Month nga nagdala sa temang Healthy Kidneys for a Healthy Pilipinas. Kung asa adunay himuong aktibidad sa SM City Davao alas 10 sa buntag ugmang adlawa June 30, 2023. Pinaagi sa pagsunod sa pinggang Pinoy og healthy diet, exercise ug pag-inom og igong tubig, mapugngan ang paggrabe sa sakit sa kidney. Kung kini mahibaw-an og sayo nga matambalan, malikayan ang seryosong komplikasyon sama sa dialysis. Sa datos, nabutang ang Davao City sa rank number 3 sa tibuok nasod sa pinakadaghang kaso sa kidney diseases, diin wala may ubos ang kaso sukad niadtong tuig 2017. Kini usab ang rason sa parayong kampanya sa Davao City Health Office kun CHO ug sa Southern Philippines Medical Center kun SPMC aron nga mapatukan ang maong balatian. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyoman Kirby Manzon, Tatak RMN. Tatak RMN.